Apollo Laglag para for 5th man of the night. Everybody make some noise! Big shoutout sa atong venue, Azul Tuslubuwa, ni Busikong, daghang salamat. Sa tanan natin rin karon, daghang salamat ninyo. Solid nga suporta. Sa mga tropa, gawa sa Cebu, daghang salamat. Sa pag-aridiri, DJ for the night, Daiha! Sa akong wala, Gikan Cordova, make some noise for Ganje! Ganje, lumiyan na sa Victory sa mga kuyo. Justin, ikaw. Gabe. Sound to! Lapu-Lapu City, make some noise for Renzaurus! Sorry, 60-50 mind unit. Kalina ako. Malagkointos. Dog Grains, pili niya na Ganje. Yo, minota tanan, judges. Minota. First round, Ganje, let's go. Game. Sir, ano yung mga nagdikontra sa ako, kaning rapper nga, kusog kayo manuhid. Nya kada punchline, puros wak rhyme nga murara og nanguhit. Suntang ako ang kada tira way usik, sigurado jud na sulit. Deadly kada linya mo pitik, makapatay kada guhit. Kay pisot kay kamutira, dili ka hibalo mo timing, dili makaigo sa kontra, nya wak pa jud ang rhyming. Murag eroplano nga na-crash, kay pataka lang og landing, bisag nag-una pa ka brad, dian ka sa akong writing. Kay sa atong duwa Renz, ako diri ang under, dili mailang nga fighter, kay Loki ra si Gunter. Bisag magtagay pa ta after, sukdo nato imong power, guba ka kada shot, tawag ako og gunner. Mong ayaw kong pasikatian ng mga linya ni mong walay pulos. Sigig nagabars, pero puros pinugos. Mga tira ni mo boss, dili jud makalahos. Murag uyab nga wa kalatos, kay kutobra sa gakos. Mong di na angay lalisan pa, kung kaysa joy hawod sa duwa. Kisay kayang makigbangga, hantod maguba. Kaysa saktong timplada, wala pa jud ka kakuha. Slow learner na estudyante nga permanente magduka. Kika ning pusi, bagsik ra paminaon kung butangan ako og L. Pero di gyapon ka kill kay palpak ni nga pusil. Una lang ka naka-appeal pero di ta ka level kay kung buot huna-hunaon Renz, kumingking rakas akong tiil, kill. Time, round 1, Renzaurus! Puro ra daw ko sinuhid. Patakara magapar. Ako mismo nag-count sa akong bar, murag si Pablo Escobar. Congrats! Kaya abrihan ka pultahan sa Rapolo. Apan dituyo na ni Leo para bunugon kahit si Rado. Ikuwang sa kusog ni si Ganji maong di ni magsilbi halata sa initial na siya letter G. Kay nagkaslap ni Saturna. Kay nagkusog mo abtik mo bayad og entrance fee. Donator manggod ni bataa. Maong tangtang ni kidney nagkaslap. Kay nagbayad og entrance fee para na ikasudlan ng patay na lawas. Murag private cemetery. Kay bisag Hinduismo di mo respeto bisan unsa ka kasagrado. Kay Ganges, hugaw ka og flow. Kay sa basura nga linya natambakan kag maayo kay puro shit ang mga rhymes gianod sa imong flow. Ako environmentalist na gihire ni Leo para i-sweep ning Ganges sa elimination ni malimpyo. Kay sige ni post sa FB. May digihimong daily diary. Ikaw man tuod lalaki apan maday ka diri. Kay mura kag babay sa imong kada video bay. Kay heart reaction nga pas mong ma-cardiac arrest kaysa kung bars ni mamatay. Ug halata nga talawan obvious na si mong pangan kay basta taw na talawan sa pusil gyud magpalaban. Di porkit nay gun kaysa pangan mo putok na imong pangan. Oo, he is gun kaysa bracket ni mo wagtang. Hindi magsilbi ni ang gun ako mismo ang gun band. Murag Russian roulette. Kaninggan, kutobra sa round 1. Kay kaninggan, letter L ni kung inyong tutukan. Mong ayaw mo katingala kung anong pildi na nidaan. Ipataka ni luwa. Di pa ni kabaw, bisa magdarog binuntagay. Di gihapon kalabaw. Unsaon pag-angat, aning hanggaw kung ang tira, puro taphaw. Mong kahimtang murag, lakaw sa surigaw, kaning amaw mapanaw. Ako nagrap, sayang patay na lawas, murag nagbalikos nga bitin. Kay resulta ni mo kwadrado, mauna akong dimin. Time, round 2, Ganje! Nagsalig ra daw ko sa gun pero wala joy naglangas. Wa ko nasalig sa imong gun ban kay musuway ni og batas.
Rinzaurus, usa doon siya sa mga gahi sa upon. Nang hasi sa lahi-lahi nga liga kay yaha daw sa upon. Seryoso kay mo battle pero kada duwa kay yaha yung tarungon. Pero bisag kinsay pangutan-on, bulok kay ni patagalugon. Oo, pero bisag ing ana, kay rapod niya nakigsabay. Pila ka tuig nilabay, proud kay siya kay na siya improvement gamay. Pero ayaw lang sa agay, kaya di pa kay grabe ang igo. Anam-anamon, nakagpatay nga murag grabe sa iro. 2 minutos ra ang hatag niya nga oras sa relo. O 2 minutos ra pod ka para nga maimbalido. Mong ayaw na migbugua, ayaw isud sa sudlanan. Abli na among huna-huna, nakita na ang pultahan. Nakita na kung asa kutob ang dalan nga way humnanan. Nunya makikontra ka sa ako, nga ang sukod way sukdanan. Kay halos kamutanan, pari-parihas na lang og tono. Pari-parihas dago og ulo, pari-parihas sabay sa uso. Pari-parihas sa mugiro, pero pari-parihas mga bugo. Kay pusi ka Renz, dili ka matawag nga tunay. Sa letra nga binagnusay, dili ka makalahutay. Nagkagusto daw siya ni GI, bayot man day ning giatay. Mugawas tinuod na kulay, mulubad dili magdugay. Maong luhod sa atubangan, sulit-sulitan ni imong gipangandaman. Siguro lang nga ako kay maganahan, tunla ang tanan, di na ni kailangan bayaran. Ug sunod, isulod nis imong lubot, tanawon tagdi ba magguba. Kung imong papa makakita, tanawon tagdi ba magluha. Kay real talk, hangol kay kagduga, grabing kaginga, kaganiha, ilang nakita. Unsa ka mo tsupa, tsupa! Time lang to, Renzaurus. Yo, graduate sa Marine Engineering. Apan walay kapuslanan. Kaya di pa skwelas, ginikanan para mag-standby lang. Kaya walay pus, murag sentence nga wala gituldukan. Kaya ang role nimo sa inyo murag badge. Sa Marine Engineering kay palabad lang. Kaning may gun sa pangan, di ko kaya i-troubleshoot. Ako ang gas nga nilik, delikadong masinghot. Way safety gear ning marino kahimtang, delikado. Man overboard kay matagak ni sa barko. Mga rest in peace, Mr. Gandhi Archie. Kay muranig Tekken 3. Diri matapos si Ganji. Kani ang kontra, kani kay taga Cordova maong tangtangag spinal cord para mag-game over. Muranig ikatulong nga bridge kay sa Cordova ni mo konekta kay lagi sa cybersex usa ni ka biktima o akong gi-expose ning bata akong unsa ni siya og mura ko pedophilia kay ang bata gihubuan ato bangal sa kamera. Kay way problema financial, sige ra ni og Netflix. Chira ni pirmi mga kuan ni gi-flex. Kay ako mga kuan ni gi-flex. Mga kuan ni gi-flex kay lagi cybersex ang iyang gikakitaan mong ayaw mo katingala kan si Ganji ex ni live on cam na pinakagahi daw sa Cordova. Murag bayanan sa kinhason. Apan buwak ni bayanan unod ni suksok pa ilawom. Mong nagwala ko sa azul murag naa sa buwag song. Kaya ang pambatos Cordova karon ako ang gikaon. Minghoy na. Ano lang apil-apil sa torna. Kay dapat tiglantaw. Ragyod ni taga Cordova kay kung pamati ni mo ilgasus baka sira ka kay diri sa larangan kay di ka honor ka. Kay mas angat ang lapu-lapo kaysa Cordova makita na nimo sa mapa ug karong gabi una kaysa kuha nga pagbabag di makalusot ning taga Cordova kay akong linya mo ang margin mong di gyud kalapas di bataa. Last round, Ganji. Check. Nakagraduate daw ko niya walay post pero wala ko ana nagmahay. Nasuya lang ka giatay kay grabe ko kahayahay. Check. Ikatulong nga round guba na iyahang naong mura na siyag mahugno. Mu aksyon na magkapaong bisag di pa kayo lawom, di maka-survive sa bugno. Wala ko nagpahibaw nga murag wala ray tao ka og galingon ray nagtudlo. Galingon ray. Murag wala ray tao ka og galingon ray nagtudlo. Nakuratan sila agaw. Kay mura ko nog agawon nga nikalit lang og butho. Sige pa hard to get ni bugo, tawag ni siya og kugmo. Maigo ni sa akong kumo, sigurado jud masunggo na ay mga dugong manglukso sa takong unsa ang punto. Usa ka tira tud mo ka diretso, palihog na lang kog pupho.
Kay kuwang pa ka sa skill, di makakill, wala kay tsansang makalupig. Abira ni mo og il, mga patril, ni mga mura og pambukid. Kay dili ka kaliber sa kung kaliber nga akong gigamit-gamit. Kay pambugo imong karir murag tukil nga gitapat balik ni balakid. Kay kuwang pa ka range, dili ka makatandog dako. Dili ka makaigo, wa kay tama murag tabako. Gawas tanan nimo baho, sulitra akong kahago. Maklaro imong kabugo, dili na nimo matago. Kay kasagaran mga linya nimo puros na lang pagkumpara. Nalagi kay armas gidala pero walay mga bala. Maong anha nakakutob range dili na ka makasaka kay gipatay na kay gisupo na tika sa kung simong barahang gidala. Kay wa ka kabantay, di ka makaigo og sakto. Kay mura kag ing ani, mura kag ing ato pero wala ra di ay punto. Hunungan na mga ing ana do pero ayaw lang ka insulto. Kay wa kay daganan nako range maparitin man o impromptu. Maong guba naka range dili ka makalihay. Kay humok ra kay kasa duwa nga pagahiay, ayaw na lang at habay basin unya mo bigay. Kay dawata na lang nga di ka makadaog sa pagahiay. Time. Last round, Retaurus. Yo, kung unsay ang gusto iyang makuha, maong iyang grupo gugeta, apan akong butang nga di makuha, mamaghilak ni bataa, kay kung spoiled ka na bata, kung bahala mo disiplina, kay kung gahi ka sa inyo, mag-digest ka sa kuha, nakuyaw niyo tirada, kay pinakonscious rap, apan kung ikaw na mo spit, murag unconscious brad kay lagi dili ka alam. Ang imong gipakatag magpusilon di ka sagtang para ka alam magkatag. Kay conscious rap may pag ikaw kay maghilom kay nindot ra ka paminawon basta zero ang volume. Lado ni kantang imantayon masuko ni bantayan. Maong kada duwa niya og basket paitsaho na lang. Maong di mo adtog Santa Fe kay mahadlok ni bantayan. Resultas di mo magpabantay na punta kas prisuhan. Kay nasakpan na aktuhan nga nag-hit sa may eskwelahan. Siya ra ang mag-engineer nga nag-take og bar exam sa prisuhan. Literal nga behind sa bar, murag hubog nga nabian. Maong nagsige og patama. Kay puro sayop ang binuhatan. Nag-hit sa eskwelahan para sa klase maka-high score. Apan resulta na bad trip, murag sa gidiskartian na bitch waka score. Kay lagi ba nga ni si Ganji mong diniangay kabalakan. Kay di makatama ni si Ganji kay sa titik ani kuwangan. Bisag mahimo pa rin ganja, di gihapon ni katapsing. Kay ako araning likayan, pinamove ni Drake sa iyang hotline bling. Kay waka tunga, waka si kwenta, bisan mag 420 ka sa kahay ni mawala Malaysian flight 370. Kay ang wala ni si Ganji, kay nako ka easy. Di man tuod ko pidaya pan kining ngay amats, mawala jud sa ere. Ka 30 ka adlaw nga preparasyon, murag di ka puy nakatotal tagat naman ka, makapahuway na ka, di ka taga-upon maong kutubra elimination. Ang quarter murag pedestrian, dalirang labangon. Make some noise, Ganja and Retaurus. Rapolo Laglag para 4. Fifth battle of the night. Ganja versus Retaurus. Magpakatubalik. Judges decision 5-0 Rentaurus. Yo, shout out sa akong asawa, Dalamdabad TV, ilik yan. Yo, JP Arias, DNS, shoutouts. Yung ano ko off 3 rounds ka Rentaurus, grabe. Tikit juga yung format kayo na team ko ng every round. And grabe kayong punto do. Shoutouts sa props na si Kangguan, Kang Ganji. Yung sugod pa, nagkuhan pa gulo ba. Natanaw pa sa crowd, panisi pa. Pero big shoutouts. Rentaurus, yo. Makata, Kokalyong. Round 1, range, round 2, range, round 3, range, so 3-0 Dalamdabad TV. Si Jer, Sulgang, si Round, si Atag ng Rentaurus, medyo nilabos ang bars, round 3, medyo na-choke si Ganji, pero props kay Ganji. Yeah. Pen, shoutout Bernalis Hood. Bernalis Hood all 3 rounds kay Rentaurus. Karon naman masangat ang in-game niya, pero props kay Ganji. Click here to survive. Yo, Aris, Turpo 2020, all 3 rounds ni
kuan si Saurus ayo si Ganjay kuan lagi ni Chigang may dayon dos